Start na ulit. Ako na. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo na no, nga imo man kong giadto. Dili kayod ko katuo, nga nung gibuhat to. Bisan kang ngitngit sa Mabungahong kagabhion mga igsoon, I'm back. Dili yung ko mag-live kaya ako ang save akong voice igsoon for tomorrow. Speaker na po ko igsoon sa youth camp niya. Gusto ko nga maulian siya ba kay niyaging mga adlaw grabing winalihay ba no? Pero murag ganahan jud ko mag-live kay murag gimingaw na jud ko ninyo igsoon. Daghan na kayo nag-message na kung ano sa mag-live, Pastor. I'm back, okay? So as usual, on this time, you can mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay na sa itong live. And i-share na to itong live, on. Now, this is for the glory of God. And of course, ang atong YouTube channel. Please subscribe na diha, on ang link. So, ako na yung gidayag ang Ginoo, gipasalamatan kay more than 1,000 subscribers na itong YouTube channel, no? So, ang link na nga page, naani nga caption sa live. Kunya, ako sa na-share. Okay? Ako sa na-share. Kamusta da? Let's share atong live ikson para sa kamayaan sa Ginoo. Again, mabungahong kagabion. No? Okay. So done sharing. Kamusta din mga igsoon. Shout out anang mga OFW in different countries around the world. Shout out. Mga seaman, mga naka-permanent resident na diha. Shout out, no? Mga nasa sitawag na sa barko lang? Kanang nasa barko, ha? Dili napod ka nang naay mga HRM nga nasa barko. Sitawag na. Nasa cruise ship. Okay, mga nasa cruise ship. Okay. Shout out and Joy Belia Hermosa Bostilio. God bless you more, Pastor, abundantly and beyond you can imagine. Praise God, praise God. God bless you more, Ikson. Shout out na ko tanang Piniriso and advance anniversary sa mga brad na ko dia. 51st. Nung live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Pataas na tong Ginoo mga brad. Kunya, ang mga Piniriso sa lain-laing BJMD, shout out. Di lang kayo kung magkuano, kanang magtumbok dyan bitaw kong mga names kay, di ko mo istorya taas kay gusto ko mag-rest lagi sa akong voice ba kay for tomorrow. Ay, mo salang na po tayo igsoon uban sa tabang sa Ginoo. And, mga jail officers, shout out there, mga brad na ko, mga jail officers sa SEAS, Captain in Arms. And mga warden, no? So mga higala na to sa Philippine Air Force and then Philippine Army, Security Guard, Bureau of Fire Protection, and of course sa mga kapulisan. Mabungawang kagabihion niya mga sir. Kung mga classmate niya during my criminology days, tanan.
no? And Campus Menia Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Tanan mga amigo na ko, mga hepe niya. Ako lang special og mention. Akong Brad, Police Captain Albert Sator, and among hepe diri sa Clarin Police Station si Chief Amba. Nya the rest dili na nako iko ano, daghan ko amigo mga hepe. Dali tay igsoon kay mas mutaas akong istorya, magmurag mas stress akong boys bitaw. So ako ni siyang gi-reserve for tomorrow. And di ko kaya ta magdugay because 5 AM tomorrow ang among biyahe. Ngit-ngit pa. Medyo layo siya kay according sa mapa. Sa mapa sa Bohol, pinakalayo daw sa Clarin is kana nga lugar nga mga ugma Mabini. So shout outs tanang taga Kandihay, taga Mabini, taga tanang dapit mga towns, mga lungsod nga duol sa Mabini. Na ako diha ugma, kita-kita ta ninyo, speaker ko last night man ugma. So ato mga youth igsoon diri sa church to na ganina pa. Og salamat jud ko sa Ginoo igsoon kay actually ngani ni grabe ang kadaugan. Wala mi sakyanan no nya kay dili available ang sakyanan sa namangod mi kabalo naman mo nga medyo suod mi sa mong mayor diri sa LGU unya di man bakante di available so mo tong nag-rent mi og medyo bugat-bugat siya pero naay gigamit ang Ginoo nga tawo para ma-provide ang needs nato igsoon. Grabe si Lord. Mo tong nakalahos sila no. So gipauna na mo mga youth and then ugma akong asawa ug nay mga youth pagyud uban nga nabilin dungan namo no. So Mabini, Bohol, see you there tomorrow. Okay? Brother Rob Bitonyo, God bless. Nimo diha. Regards ko sa tanan diha, no? Ito tanang naminaw sa pulong sa Ginoo sa diyang gi-invite ko nimo diha. Shout out sa Brother Ryan tanan, no? Mga followers na to sa Cagayan nga grabe ka kuan ba? Very supportive and tanan, no? Mano to? Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong adlaw, ug maayong pagpaminaw. Pasensya na mga igsoon sa itong mga previous days kay wala ta nag-live tungod kay after sa atong youth camp bitaw sa katong ubay nga grabe kayo ang ingon sila atong time kay murag dihay bagyong butchoy. Unya everyday mag-ulan unya naka most of the time naami sa aircon room unya murag dili bitaw ta makaingon na healthy siya. So mao to nga actually after ko nag-preach igsoon kuan ko, gisubawan ko, bagilantan ko, pero naayo ra pong ko na yun pagkaugma. Sumaw nang ipaggaw ko, karat ang tutunlan. So, usa sa rason na mura wala kahit nag-live, unya, nagsunod-sunod akong schedule. No, actually, ugma na po, unya, after na, basta na daghan igsoon, but salamat sa Ginoo kay medyo okay na siya, praise God, okay na siya in Jesus' name. Shout out, Brad Joy! Og si, shout out ni Yods, bro, dalit nak, si Yods, di tanaw. Dali sa ba? Di pa mo na mahuman. Yung tanaw, balibol niyo. Inahay, Yods. Hi, Yods! So, thank you kay Brad, no? Salamat kayo. Ikaw, Brad, saksido kay ka, Brad, no? Brad Joy, shout out and belated happy birthday again, no? So, kaning akong gi-shout out mga igsoon, daghan kay naglabay na og istorya nga. Ang warta ra kono ko. Anaaning tanaw diyo, Brad Joy. Among gihalad, gi-blessingan yang motor nga bugat kay espresyo kay murag among gi-search Brad, murag 500,000 Brad. Pero wa mi nangayo bisag piso kabaw ka Brad. Di ba Brad? Kabalo jud kana Brad, no? Wa mi nangayo bisag piso pag blessing, pag dedicate sa imong bagong motorbike. Ingon sila nang warta ko ta, di ba? Ana na sila din nagpataka lang na. Salamat sa Ginoo. So, thank you Brad ug sa imong lovely wife. Salamat kayo. Kung asawa, nagpasalamat sad sa katubito ang imong ipadabred nga sa manto nga pilian ba. Thank you kay tog sa pagkaon, grabe. Quality kayo, Brad, grabe, busog kayo og naglibog ko, naglisod ko to Brad sa ni pag-jogging gabi na, no? Katawa Yods, Brad, oy. Kita HK, okay. Sayang kayo, Yods, sayangan ni HK, oy. Naman gud siya gibuhat atong pagkadomingo. Makita ra lagi mo pohon. Katawa daw si Yods, Brad. Okay. Shout out si Brad Jomar from Cagayan. Si Brad Jomar katong dito ta ba sa Cagayan? Kanahan na ba nimo? Okay. So, as what I have said, Dixon, dili kay ko ingon nga mag taas og kuan ba. But anyway, akong shout out ang mga subscribers, mga followers, star senders,
Mga viewers, new followers, you're so much welcome in our page. This is para nato tanan wala ini angkon na no. And salamat, thank you for inviting your friends and loved ones to follow our page. And salamat sa mga subscribers atong YouTube channel. Ni abot na tag more than 1,000 subscribers. Glory to God for that. May gabi, Pastor. Usa ginis nagsigig chat na ko ay. Sinsya na, Brad. Wa ko ka-reply mo, Brad. Kay mag-live. Sige, ingog live. No? So, mauna ni, Brad. Okay. Sister Joanne Bitonio, God bless. Okay. Thank you for watching. Sister, regards ko nanay. Okay. Brad Jomar, amen, brother. Saksi ko sa imuha pagsakripisyo para lang daghang tao maayos mausabs. Okay, sayop ang okay. Sakto, Brad. Thank you, Brad. And Ma'am Christine Alvarez, if I'm not mistaken, igala na itong mga igsoon nga nasa Philippine Army, ma'am. Thank you for watching. God bless. Okay? So, wala siya. Shout out tanan. Og na pa di ay, shout out na ko ang atuang followers nga murag naabot mo siya tag. Murag ko naman 171 naman ang nakabutang rin. 171,000 followers umabungaong Kristohanon. Shout out! Okay. Praise God. 116 viewers this time. Okay, let's pray. Okay, so na. Okay. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the presence of Jesus. Para magiyahan tas nung pagabuhaton karon igsoon kay wala tayong mahimo, no? Dili ta maka-interpret og laom. Dili gid ta makasabot, makatugkad sa pulong sa Ginoo kung kita-kita ra ang mag-interpret ani igsoon, no? Mao na nga this time let's welcome the presence of the Lord, the presence of the Holy Spirit para giyahan ta. Amen. Let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you've given to us tonight. Bisan taliwala sa among kabisi, gitagaan minimo kahigayunan Ginoo nga mamalandong sa imong balaang pulong, maghisgot sa imong balaang pulong, maminaw, mamati sa imong balaang pulong. Lord, tungod kay balaan kini kaayo Ginoo nga among isgutan karon, susiha sa una mong kasing-kasing, Lord God. Susiha mong hunahuna among pagbati, ang among kinasuluran, Lord, kung naay mga butang nga imong nakitaan sa among sulod nga wala mi makabantay nga wala day ka nalipay pa sa ilo ami Ginoo. I believe, Lord, because sometimes because of our imperfections, pasay magtuo mi nga sakto mi apan sayop day mi sa imong pananaw. So Lord, pasaylo ami, ikaw lamang ang bugtong perpekto Ginoo. So na may mga dili maayo nga among nahimo wa ka malipay, forgives us, Lord. Imo aming takos ug ngayan nga mamati sa imong pulong ni kagabion. Tagay mig kasing-kasing mapainobsanon og madinawaton og willing mosunod kanimo sa imong pulong kay diha sa pagsunod, Lord, na ang panalangin, na ang milagro. And I pray also, Father God, imo ming tagaag kaalam nga langitnon Ginoo og lamdag sa Espiritu Santo, Lord God, aron mas makuha ginamo imong punto tonight. And I pray you're gonna bless all the viewers right now, Lord God. Luzon, Visayas, and Mindanao, in every place. Sa nasang dapita, maabot kini nga live, Ginoo, panalangini sila, Ginoo. Tanang makakita, nagtanaw ani, og even ang mag-replay ani, Ginoo. I-blessed sila. Imong ipabati, imong gahom, imong presensya, ang liyok sa Espiritu Santo. And this time, Lord God, as we meditate your word this evening, I rebuke, I cancel all the works of the devil in Jesus' name. Every spirit of destruction, I rebuke it in Jesus' name. Walay makabalda, Lord God, kundili ang imong kabubuton may matuman. Thank you, Lord God. Nabiling panahon na mong itugyan kanimo. This is our prayer. Holy Spirit, this is your moment. Speak to us. In Jesus' name we pray. Amen. Oh, this time we have 127 viewers. Anyway, again, don't forget to subscribe sa ato ang YouTube channel. Daghan dito, Igson, dito mo makakita og mas daghang mga live na to before. Labi na sa mga new followers na to nga wala pa mo nakadungog sa mga previous live na to, no? Pero nindot gyapon paminawon, ma'am, sa nakadungog ta.
mga niaging bulan, kay lahi ba? Di ta mapulan, matagbaw sa pulong sa Ginoo. So, ang YouTube channel na to igsoon, ang ato ang link na sa caption ni nga live, unya, pwede rin mo subscribe, free ra igsoon. Good evening, Pastor and Dodong Itski. Regards, Ate Cecil. Kinsa man ni? Ininsik man. Okay. Regards, Dodong Itski. Little preacher na to, igsoon. Okay, ito na kadong. Okay, so let's proceed. Let's go. Before that, before we proceed, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section. Okay? Aron makakita sila sa atong live. Gracie Saldavia, one of our subscribers. Shout out. Shout out no tanang mga subscribers. Ang ilhanan sa subscriber igsoon kay kaning naka-green nga heart. Thank you, Sister Gracie Saldavia. God bless you more and more. Okay. Let's start. Anyway, our topic for this evening is about righteousness. No? Kabalo naman ta nga gihimo tang righteous ni Lord, di ba? Unya gusto na ko ipahibalo igsoon, gusto na ko palawman pagid nga palawman pagid ba kung unsa gyud ang character, unsa gyud ang attitude sa mga righteous person, or let's say mga matarong nga gimatarong sa Ginoo, unsa gyud mga character. Okay? Anyway, shout out no advance a happy anniversary no sa mga brad na ko na 51st anniversary. Alpaca Paro, long live kanunay brad. Mga brad to dia. Brad Kamatik Algirex. Okay, wanon ta kayo ka picture ato ba no? Nga from Sandingan Loon. Salamat brad sa mga sa short banding na to last time. During the big day sa ato ang kinakusgang higalaw, kinagwapuhan, kinamatsuhan si Pintados. Okay, let's go. So, atong basahon karon ang sinulat ni King Solomon. They said, the wisest king in the Bible. Mao na siya, no? Malamon kay, malaki kay siya mga sinulat, igsoon. Hilig siya sambingay. Ingon diri ang panultihon 24, versikulo 16. Listen carefully, mga matarong. Again, panultihon, kapitulo 24, versikulo 16. Nagingon diri. Bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay. Period man napay sumpay, pero diri ta kay ato ning ipunto, itumbok ang matarong. Again, according to King Solomon in the book of Proverbs, chapter 24, verse 16, Bisaya, panultihon or proverbio, kapitulo 24, versikulo 16, nag-ingon dire, bisan kapila matumba ang taong matarong, mubangon siya kanunay. Ang Diyos magpanalangin sa balaang pulong. Tagay kong tubig lang. Unya, tagaig init lang. Okay na. Excuse me. Okay, so paminaw na to igsoon ang sinulat ni Haring Solomon. May tungod aning taong matarong. Okay? Klaro kay mga igsoon ay ang giingon dire nga ang taong matarong daw pareha nimo ninyo nagtanaw dia. Bisan kapila daw matumba, mabagsak, ma-fall, madalinas kay kaning dagan sa lumba nga atong giapilan, kaning race, kaning journey na to igsoon sa higingarian sa Ginoo. Grabe kadangog, kabantay mo. Why, Pastor? Tungod kay nagsubay ta sa sigpit, lisod nga agianan. Lisod kayo agianan, igsoon, grabing mga offer sa kaaway, dagang deception, dagang tentasyon. Mao na nga, tungod kay tao lang tanay, sometimes madagma ta. Pero ingon si Solomon, ang taong matarong, bisag kapila pa na madagma, mubangon gyud na, no? Mubangon gyud na every time nga madagma ang mga matarong. Walay taong matarong nga gimatarong sa Dios nga kung madagma kana bitawng init mubalik sa agi, mabackslide, no? Mubalik ka rin, no? Ang tinuod nga matarong nga gipamatarong sa Ginoo, bisag kapila pa na madagma, mubangon na nya, mobanti na, tagaan ta mo. Now, before we move on, igsoon, ato sa ning paklion ang laing bersikulo sa Biblia about sa pagkamatarong. Kanus-ata nahimong matarong. O kanus-ata gimatarong or kinsay nagmatarong nato. So,
ato sang ablihan igsuon ang gitawag og the book of Romans chapter 3 verse 22 according to Saint Paul. Saint Paul igsuon usa ka banggiitang alagad sa Ginoo, usa ka barumbado ni sa una. Mabitaw ko ba mga alagad sa Ginoo, moingon ako nga Pastor murag si Saint Paul, mga maldito, salbahes, manulutos niya nahimong alagad sa Ginoo gibag-o. Si Saint Paul igsoon nagsulat ngadto sa taga Roma, ningingon siya sa Romans chapter 3 verse 22 English man. We are made right with God by placing our faith in Jesus Christ. And this is true for everyone who believes, no matter who we are. So, mao to ang New Living Translation, okay? And sa New International Version sa NIV, nag-ingon sa dire, this righteousness is given through faith. Ang pagkamatarong nga ato daw nabatunan, gihatag ni na is given through faith. This righteousness is given through faith in Jesus Christ to all who believe. Okay. Sa tanan nga ni tuo ni dawat ni Jesucristo gimatarong na taniya. Nahimo na tang matarong. Wala ta nahimong matarong tungod kay kita nagtinarong, kung dili nahimo tang matarong kung kay gimatarong ta ni Lord. Okay? Wala ta karon nahimong matarong sa pananaw sa uban kay naning kamot ta nga mahimong matarong. But we, sige nga na, we are made righteous or we are made right with God. Okay. The moment we place our faith in Jesus, the moment we believe in Jesus, igsoon, ning tuo, ni dawat ni Jesus Christ, igsoon, diha na ta gimatarong by faith. Amen? So, namatarong na ta, nahimo na kang Kristohanon, no? So, natay gitawag og murag gisuluban na ta sa pagkamatarong. Gihimo tang matarong ni Jesus Christ. Amen? And now, ingon si King Solomon, ngang mga taong matarong, bisag kapila madagma, kapila mabagsak, kay nadalinas, nakakitag chicks, nadalinas ba, o naunsa man diya igsoon, naligas ang baba, no? Nakapamakak og dako. Basta something mga igsoon nga nabagsak ta. Ingon si Solomon, bisag kapila mahagba, mabagsak, madagma ang taong matarong. Kada dagma niya, mubangon gina. No? Dili kay magpauyon sa iyang pagkadagma. Magpauyon siyang gibati ba, niya mubalik na inon sa agi, no? Mubalik na inon sa kaniadto. Dili nga na ang tawag, dili na karakter sa taong matarong. Kundili, ang taong matarong, sa panahon nga madagma siya, di na siya kamao ma-discourage. Walay discourage nga word, no? O, sa mga matarong. Kaya nga naman, every time nga ang taong matarong madagma, kay, anyway, ako mong paibawon igsoon, yes, gihimo tang matarong, no, ni Kristo, but it doesn't mean nga perpekto na punta. Gusto lang nako ni ipaabot ninyo. Gihimo tang matarong, gimatarong ta ni Kristo sa diyang nituo ta niya, ni dawat ta niya, sa diyang atong gibutang ang atong faith, atong pagtuo ni Kristo, iya tang gimatarong. Okay? Now, it doesn't mean pod nga perpekto ta. Yes, gimatarong ta, pero dili ta perpekto. Lisod po kayo, nahimo na tang perpekto igsoon. Di na ta manginahanglan sa Ginoo ani, no? It doesn't mean nga perfect na ta. Kay gihimo naman tang righteous ni Lord. Makasa gyapon ta. Mao bitaw niingon si Solomon, ang taong matarong bisag kapila na madagma, no? Di na maulaw mo bangon ug mo padayon ug mo abante. Ug mo padayon sa pagpangalagad sa Ginoo, padayon og dagan sa lumba, mulahutay na hangtod sa walay katapusan. Maunay attitude, maunay character sa mga matarong nga gimatarong ni Kristo, no? Wala na sa atong bokabularyo mga taong matarong ang word nga backslide, nga mobalik tas pagkapalahubog, manindag syabo, mag-adik-adik, mga bit, no? Unsa to mga binuhatan sa kangitngit before, once madagma ta, di na to pauyunan, di ta mo balik sa agi, kundili, mubangon ta, unya kuhaan atong leksyon, ang atong sala, or atong sayop, no? Di sa ka rin bangon, o di sa ka nadagma, bangon ka, unya, kuhaan na itong pagtulunan, kung nganong naingana ta, nganong maningani, naingani man eh, no? We learn from our failures, from our mistakes, and then, i-apply na to, ang lesson,
Nya mudagan pagita padayon ta igsoon. Again, akong balikon igsoon. Bugnaw naman. Bisag kapila madagma ang taong matarong. No? Dili na siya parehang Judas. Si Judas sa diyang nadagma, naghikog. But parehang Peter. Okay? Si Peter nakasala, nabagsak siya, namakak niya, iyang gibakakan, wa niya giangkon, gidinay niya si Jesus 3 times. Again, 3 times gidinay ni Peter si Jesus igsoon. No? Ingon pa gito siya sa last nga, bisag silutan pa ko sa Dios, dili ko, wa jud ko kailana, no? Nabagsak siya, nahugno siya, but Peter igsoon ning bangon. Si Peter usa ka example sa taong matarong. Dako na kay tong salaig so nauwaw siya. No? Sa uwaw di akong gidinay si Jesus. So auto ba nila kay nakadlok siguro siya or unsa man gibati ni Peter. But si Peter nagrepent ning balik ni Jesus and then pila ka adlaw si Pedro nahimong banggiitang alagad sa Ginoo. Gigamit og maayo sa Ginoo. Di apita to'y verse nga bisan nangandoy itong mga masakiton nga bisan malandungan na lang sa anino ni Pedro aron maayo sila. Peter anointed kayo. Pero disagi ka nakasapot siya, 3 times, nabagsak siya igsoon. But then, si Peter ning bangon. Kaya nga naman, ingon si Solomon, isang kapila pa madagma, mabagsak ang taong matarong, mubangon na. Mubangon na, amen? No? Si Judas, nabagsak. Kaya manggiburian si Jesus. Pero wa man siya yung bangon, naghikog man hinoon. Iya po itong choice. Pero ang tinuod nga matarong, nga gimatarong ni Kristo, sa dang nituot niya. Dangog kayong kalibutan igsoon. Okay, bawa ba mo? Of course, nangalagad tas Ginoo ning subay tas lisod nga dalan. Kita po'y kanunay gipuntarya sa yawa. Dili na nahilabtan sa yawa ni Satanas ang mga iya na. Katong mga dautan kayo, katong mga grabe na kayo, di na nahilabtan sa yawa. Kita nga naningkamot nangalagad sa ning sunod ni Kristo, ning biya nas binuhatan sa kangit-ngit maunay atakiyon sa yawa. Kay gustong yawa nga mobalik tas agi na to. Mobalik tas kaniadto. Mabakslide ta, luyahon ta, bisag kinsa lay gamiton sa yawa, atong pamilya, atong bana, atong sawa, atong mga anak, mga tao nga duol sa tong dugan aron mabagsak ta, maluyaw niya mobalik tas kaniadto. Maningkamot ang yawa. No? Pero kung ikaw igsoon, mga kita nga mga matarong, gimatarong ni Kristo by faith. Igsoon, every time we fall, because of course we are not perfect. Kadadagma na to bangon. Bangon padayon abante hangtod sa walay katapusan. Mauna ang kinaiya. Mauna ang attitude sa taong matarong igsoon. And then si Lord igsoon. Paminaw mo to all of the viewers right now. Kung nay nagtan-aw karon nga maybe imong bagsak jud kay ka. Kay nakahimo kag dako kay sala sa imong bana, sa imong asawa, sa imong hinigugma, sa imong pamilya, sa imong ginikanan, nakahimo kag karumal-dumal sa mata sa Ginoo. Ning angkon kang alagad sa Ginoo pero nakagihimo nga dakong sala nabagsak ka, then I will tell you tonight, bangon. Ang pagbagsak na to dili na ma-surprise si Lord. Expected na ni Lord nga mabagsak ta nga anuman, di man ta perpekto. Siya na may perpekto. So dili na matinga si Lord kung mabagsak ta and how many times. Apan excited si Lord every time nga mabagsak ta, mubangon ta, mupadayon nga mga lagat sa Ginoo. Expected ni Lord ang excited siya nga madagma balik no? Because our God is the God of chances. No? Unsa man day rason nga nung nakamata ta karong adlaw. Despite of our failures from yesterday. Ngano man kay gusto si Lord mubangon ta. Mubangon, mupadayon, unya kuhaan atong leksyon ang atong mga kasaypanan. Kay magamit sa nanato para sa uban. Ako di ay, katong mga pas na ko, katong mga grabe na akong mga kabuang sa unay igsoon. Akong pagka mga adik-adik, nabligyak siya bon, hilabot o babay, grabe tanan. Nagamit na ko karon, no? Para sa uban nga the same situation na ko igsoon. Amen. Ayaw ka ulaw igsoon, unsa man nakadako imong sa nga mauwaw ka, mubangon ka. Ayaw pada sa yawa. Ayaw paminawa ang hunghong. Mga discouragement sa limonyo. Once maka-feel ka og depression or ma-discourage ka, dili na hunghong sa Holy Spirit. Kung dili hunghong na sa panuway sa limonyo.
walay ihonghong ang Holy Spirit nga maluya ka. But the Holy Spirit will always encourage us nga balik sa Ginoo. Balik samtang napay kinabuhi, napay pag-asa. Samtang napay gininahawa na ipaglaom, kupot lang sa labawong makagagahom o kaniya lang kamulaom. Amen. Bisag unsa kadako imong sala igsoon. Listen carefully, look at me. Bisan unsa para nimo dako kay ko pastor, dako igo ko pastor, dako kay kog saan ni bagsak ko. Ako na ning gibalik-balik igsoon in how many times. Unsa man na kadako ang imong sala karon nga grabe nimo pagkahugno, pagkabagsak. Bisag unsa para kadako igsoon. Look at me. Di na katupong sa kadako sa gugma ni Kristo kanimo. Kung tinuod ka nga matarong o gimatarong ni Kristo, bangon. Bangon, abante, padayon. Repent sa imong sala, pero bangon. Ayaw padayon ni imong gibati. Ayaw pa uyon ni imong gibati. Bangon! Samtang napay kinabuhi na ay gininhawa igsoon. Na ipaglaom na. Amen, abanti ta. Kami di ay, mga lagad sa Ginoo. Ako, sa mga katuigan nga ng labay, dagang higayon, igsoon. Nabagsak ko. No? Higayon nga naluya ko. Grabe kadangog ang agianan. Sigpit kayo. Pero ako pa di ba? How many times, di ba, ako nang gi-share ninyo during my testimony, personal testimony na ko nga. There are several times nga ningingon ko sa Ginoo nga, Lord, muundang na lang ko aning pamastor, magwawali, di ko ganahan ani Ginoo. Di ilalim, kapoy, bugat, grabe battles, grabe struggles. Pero ako ni siyang giingon sa Ginoo sa dihang dili pa ko minyo. Lord, kapoy kaayo. Basta, grabe maka-stress, Ginoo. Apan, igsoon, eventually I realized nga gitest na dahil ni Lord akong patience. Gusto lang i-develop ni Lord ang ako ang pagka mapainobsanon, self-control, pagka mapailubon, no? So mao na igsoon, no? Nay times nga usahay tungod sa dagkong pagsulay, dagkong unos sa kinabuhi, madagma na hinungka, mabagsak ka. But as what I have said sa tong main text karon, ang taong matarong, bisan kapila madagma, mga gahi nag-ulo, kay di yun na mo give up sa Ginoo. Di na mo balik sa agi, mo balik siyang kiniadto, mo buhat sa iyong binuhatang kaniadto. Kung dili mo bangon, unya mo padayo na sa unahan. Mo padayo ng mga lagad sa Ginoo. Maybe na time nga ning pahuway. Pahuway kay grabe na kasakit, pero wala ibalik ning pahulay sa presensya sa Ginoo. Mauna ang mga attitude, mindset sa mga taong matarong. As what I have said, wala sa bokabularyo sa mga taong matarong ang word nga give up. Wala sa bokabularyo sa mga taong matarong ang word nga backslide. Wala sa bokabularyo sa mga taong matarong ang mubalik ko sa agi. Maninda na lang kog siya buog balik. Mag-adik-adik kog balik. Mga bit kog balik. Kaya nakita ko marag lami kay itong nga chicks ba ng malaki, magwapo kayo. No! Wala na nato. Every time nga mabagsak ta, igsoon. Of course, mo ang konta nga nakasala ta. Mo na yung mga matarong. Nya mo bangon ta. Mo abante. Mo padayon sa unahan. Hangtod, maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Mauna ang mindset sa mga taong matarong. Oh, tanawa oh. Bisan kapila, no? Panultihon 24:16. Bisan kapila matumba or mahagba, mabagsak ang taong matarong, mo bangon siya. Kanusaman? Kanunay. Nay word nga kanunay, it means mga nga every time nga mabagsak ta, kada hagba, bangon pirminti, hagba, bangon, di kay hagba, mangutang og tanduay, magtagay, maghubog-hubog, hagba, mangutang tanduay, no, ang taong matarong, hagba, bangon, igsoon, di mo balik sa kaniadto. Amen. Ingana ng mga taong matarong nga tinud-anay, matinud-anon, nga nangalagad sa Ginoo. As what I have said, igsoon, we are not perfect. Yes, gimatarong ta ni Kristo. By faith, gihimo ta niyang matarong. Pero it doesn't mean that we are perfect. Gimatarong ta, pero dili ta perfecto, makasala ta, naitay mabagsak ta, mapakyes ta. Pero itungod kay matarong man ta, mga maalamon ta, mubangon ta every time nga mabagsak ta. Kuhaan na tog leksyon,
pagtulunan nganong nabagsak ta, i-apply na to, padayon ta. Maunay matarong igsoon. Di ta ma-discourage. Amen. Walay lugar na to ang depresyon. Kaysa diyang mabagsak ta, dili man ta magpauyon sa itong pagkabagsak, mo bangon ta, maghinulsol, mo balik sa Ginoo, mudagan sa lumba. Hangtod maangko na to ang ganti. Agulay katapusan nga kinabuhi. Again, to all of the viewers right now, 148, 49. To all of the viewers right now who are watching, 150. Okay. Ikson, I don't know about you. Wala ko kaila ninyo. Maybe, ang uban kaila ko ninyo. Kung naamang kay nahimo nga dako nga sala, nga grabe para nimo bagsak ka, na guilty ka, nya nauwaw kas Ginoo, igsoon, ay pada sa imong gibati. Ayaw pada sa guiltiness, kundili bangon. Balik sa Ginoo, pangayog pasaylo. Bisag unsa pa nakadakko ang imong nahimo, igsoon, di na katupong sa kadakko sa gugma sa Ginoo. Amen. Bangon, ayaw padala. Uwaw na ko kay unsa na may kasulti nila, unsa na may no, ayaw. Unsa naman ako pag-leader, your calling is irrevocable. Sakto ba ko lab? Di na mausab. Kung unsa ang pagkatinawag sa Ginoo nimo, gitawag gyapon ka sa Ginoo, ana. Way makailog ana igsoon. Dili mo pasabot kay di na ka mo barog dito sa pulpit kay dako kay sagsala pag hinulsol. Biyahe na imong sala, bangon padayon, mauna ang mindset sa mga taong matarong. Ayaw ka guilty, ayaw paminaw si yawa, ang yawa mo discard kay ang yawa gina. Trabaho sa yawa, i-condemn ta, i-judge ta, maself-pity ta kadugayan, ma-depress ta. But the work of the Holy Spirit is to encourage us. I-cheer up ta sa Holy Spirit. Anak, balik. Balik, anak, samtang naipaglaom naay kinabuhi, naipaglaom. No? Buhi pa ka. Wa pa ka hukmi. That's the work of the Holy Spirit. I-encourage ta to come back to God. I-encourage ta to repent. Unya, magpadayon, no? Magpadayon niya, mag-move on. Amen. Mabagsak ka, kamauta mo pasaylo, something ana ikson. Ingana ang Holy Spirit, no? Again, wala ko kaila ninyo, pero kaila ang Ginoo ninyo. Maybe some of us right now who are watching and listening, nakahimo mo basin ba? Nakahimo mo dagkong sala, nga uwaw kaayo. Dili na ko ganahan mo ingani, di na ko ganahan, Lord, uwaw kayo unsaon man, how can I move on and maglisod ko, no? Tako na kaning saa Ginoo uwaw no, ayaw ka uwaw. Uwaw ka. Perfecto na ka. Expected na ni Lord nga mabagsak ta, kay di ta perfecto. Apan excited siya sa imong pagbangon. Excited siya nga mobalik kaniya. Excited siya nga imong i-reconnect ang imong commitment ni Lord. Excited siya nga magpagamit gyapon ka sa Ginoo, taliwala sa imong pagkabagsak. Kay matud pas bala ang kasulatan. Ang taong matarong, every time nga madagma siya, kada dagma niya bangon, kada dagma bangon. In other words, wala sa bokabularyo sa mga matarong ang word nga muatras ta, mubalik sa agi, mabaksalaid ta, no? Mubalik ta sa atong binuhatan kaniya to. Wala kundili ang mindset sa mga taong matarong, basta mo bagsak, bangon. Puro na, bangon, padayon, hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. Nagiandam sa atong amahang langit nun. That's what I have said, Ikson, our God is the God of chances. Unsa man kadako ang imong sala, ang imong pagkabagsak, grabe mang pagkabagdok nimo, sakit kay dako kayo kagbagsak, Ikson. Still, remember this, our God is the God of chances, and just try to meditate, just try to remember the story of the prodigal son. Katong maldito, ato salbahis nga bata, bahing lakaw. Sa dihang ang bata, hingbangon, mamanto, nabagsak siya, nahutda na siya kapdangan. Hingbalik siya sa amahan. Mantay mo, excited si Lord. Ang amahan, Ikson, sambingay mo ni, pag kita sa amahan, uy, akong anak, hingbalik, lago na kayo, gidagan, gigakos. Ang amahan, may una, hingdagan. So, usala na siya kasambingay nga tuwang amahan, kanunay excited nga mubangon ta sa atong pagkabagsak.
Mubangon ta sa atong pagkabagsak. Bisag dako pa kay na imong nahimong sala, uwaw kay ka, bangon. Amen. Bangon og padayon paggamit sa Ginoo. Ang imong tawag mao ra gihapon. Imong calling. Unsa ang tawag nimo at first? Gipaabot ra gyud ka sa Ginoo. Ako naman yung share kaniadto. Sa dapit diin gibiyaan nimo si Lord kay nabagsak ka. Gipaabot ra sad ka sa Ginoo diyang dapita. Kay siya excited nga mo bangon ka ug mo balik ka, mo reconnect ka ni Lord, mo recommit na mo mo i-recommit nimo ba imong kinabuhi sa Ginoo unya magpagamit ka sa Ginoo. Mo na gipaabot sa Ginoo igsoon. Again, ang taong matarong parehan nimo. Nabagsak man ka karon, if ever na ay nagtanaw nga nabagsak man ka, bangon. Bangon. Padayon. Sama song gingon igsoon dili na surprise ni Lord nga mabagsak ta. Tao ra ta, dili ta parehan niya nga perfecto. As what I have said igsoon in the book of Lamentation, the steadfast love of the Lord never ceases, and His mercy never come to an end. They are new every morning. Wow! Ang gugma, ang grasya, ang kaluoy sa Ginoo ginabag-o kada adlaw. Tungod kay ginabag-o man iyang kaluoy kada adlaw. Every time nga mabagsak ka, ang kaluoy sa Ginoo nag-atang na nimo. Ayaw lang po tuyo pero mabagsak ka, ang kaluoy sa Ginoo nag-atang nimo. O pasabot, duula siya, bangon, gipaabot ka sa Ginoo. His grace, His mercy, and His love is always available as long as we're still breathing. Samtang napatay kinabuhi na pa'y gininahawa, available ang iyang grasya, iyang kaluoy, iyang gugma. Samtang wala pa mo balik si Kristo, dagko pa kay tag chance napatay higayon panahon nga magrepent, mo balik niya ug atong i-renew atong first love ni Lord. Ang atong kadasig atong balikon. Bisag unsa kadako na imong sala nga grabing pagkahugno, pagkabagsak nimo igsoon timan ini. Ako ning balik-balikon para malinawan jud kag maayo ba. Bisag unsa na kadako ka makauulaw imong sala, kakarumal-dumal sa imong sala, dako kaayo, di na katupong sa kadako sa gugmas tong Ginoo. So unsa pa may gidugayan nimo, balik na sa Ginoo kay gipaabot kaniya. Amen. Gipaabot kaniya nga mo reconnect, mo recommit igsoon. Ang taong maalamon kada hagba, kada bagsak, kada sipyat, kada makahimog sala, mo balik na, mo bangon, maghinulsol. Di na ma-discourage. Amen? Di na mo atras, mo backslide, kundi mo bangon, gyapon na, mo padayon, gyapon na. Bisag magkadagma-dagma na. Amen? Bisag grabing dagma, magkapangus-pangus, mo bangon na. Ug mo padayon sa unahan. Kaya nga naman, kabalo man siya, iasa naman yung magkapangus-pangus kung kadagma-dagma ko. Sa unahan, na nag-atang na kinabuhing walay katapusan, na reward. Amen? So, ingana na igsoon. Again, ang taong matarong, bisan kapila, mahagba, mabagsak, mubangon gina. And samtang nagtanaw ka karon igsoon, if you consider yourself as righteous or gihimo nga matarong sa mga mata sa Ginoo, then bangon. Ayaw padala sa imong guiltiness nga kanon ka sa imong guiltiness. No. Kanon ka sa imong guiltiness, no. Bisan ako nga nakigistorya ninyo karon igsoon. Nasay panahon baya nga makasala ko? Nay panahon nga bisag maningkamot ko di na ko tuyoon mabagsak kog kalit kay tao ra baya ko. Pero bangon gyapon ko, parehan niyo. Gitintal mo, nagitintal pug ko. Nay times nga natintal mo, napoy time nga natintal ko, nakasala ko, nalipat ko. Pero wala nako gitanaw akong sala. Kung dili, gitanaw na ko ang gugma sa Ginoo. Nga sa diyang madagma ta, gisaw na ta ba sa iyang gugma. Amen. Ingan na kalami, kanindot sa Ginoo igsoon. He is the God of chances. Ug wala siya magtanaw kung unsa kadako sa atong sala igsoon. Ang iyang Ginoo na excited sa iya, mo bangon niya kung anak ron, mo balik na ko ni. Wala di na ma-surprise. Normal rin ni Lord nga makitaan niya yung mga anak madagma. Mabagsak siya na miingon. Ang musunod nako, pasana yung cross niya usay bugat ba kay itong cross nadagma ta namumo ta kay samtang nagpasan ta sa itong bugat nga cross itong pamilya ba
atong pamilya baron, atong bana, atong mga anak, mga badlungon kay, mga lulong sa makadaot nga bisyo. Samtang magpasaan ka, napandol pa jud ka, napandol ka sa pastor, o napandol ka sa mga napandol ka na dagma ka. Pero bangon. As what I have said, Ikson, ang atong pagkadagma, dili na ma-surprise si Lord, ana. Kundili, every time nga madagma ta, excited siya nga mubangon ta, mubalik niya, ug magpagamit mga lagad niya hangtod sa walay katapusan. Amen? Bangon. Abante ta, padayon tas unahan Ikson. Let's pray. Father God, thank you so much for your word tonight. Salamat sa imong mensahe nga nagpahinumdum ka namo, Ginoo nga. Yes, dili jud mi perpekto. Nadjay panahon nga mabagsak mi, mahagba mi tungod sa kadangog nining kalibutan. Daghang lipat-lipat sa kaaway, daghang kay mga deception ni Satanas, Ginoo. So naay mga times sa Lord nga madala mi sa among pagbati tungod sa dagko na kay mga pagsulay, mga unos, Ginoo. But thank you so much for your word tonight nga dili day mi dapat, Ginoo, magpauyon sa among gibati, but every time nga mabagsak mi ma-fall mi. How many times mi ma-fall, Lord God? Still we will rise up. We will rise again, and we will continue sa journey namo, Ginoo, padulong sa kinabuhing walay katapusan. So Lord, thank you. Salamat, thank you so much that you're the God of chances, the God of love. And thank you so much, Lord God, for your word nga nagaingon ka sa imong pulong, Ginoo, in the book of Lamentation, that your mercy new every morning. Salamat sa imong kaluoy kanunay gi-extend namo, Ginoo. Nga sa panahon nga madagma mi, mabagsak mi, masipyat mi, imong kaluoy available kanunay para namo. Wala ka mapuli, Ginoo, pagpasaylo namo. Salamat kayo, Ginoo. Labihan kadako sa gugma, Ginoo. So Lord, right now I pray to all of the viewers, especially, Ginoo, to all of the viewers right now who are watching, dako kayo iyang pagkabagsak, Ginoo, na siya nahimong dakong saa nimo. Naulaw na siya, Lord. Lord, ibutang ang paglaom karon siyang kasing-kasing. Dasiga siya nga mubangon ug magpadayon, magpagamit nimo taliwala sa iyang nahimong kapakyasan. Kay samtang napay gininhawa, napay kinabuhi, naay paglaom kanunay nimo, Ginoo. Dili pa awahi ang tanan. Samtang buhi pa mi, naay pag-asa kanunay, Ginoo. Lord, salamat sa imong gugmang way paglubad. Thank you for your word tonight nga nakahatag namong motivation nga bisag kapila pa mi mabagsak, Lord God. Why lugar ang pag-backslide, Ginoo. Why luna namo ang mo-backslide, kundi mubangon mi o mupadayon mi hangtod sa walay katapusan. Hangtod maangko namo ang ganti nga walay katapusang kinabuhi, Ginoo. Dili man lalim, but we can do all things through Christ. Through you, Lord God, nga naghatag na magkusog. Salamat, Ginoo. Thank you, Holy Spirit, and thank you for your presence, Lord God. Lord, and this time, Lord God, I pray to all of the viewers, tanan, Ginoo, Luzon, Visayas, and Mindanao, kutob sa makakitaan ni bisan pa man sa mag-replay, mga OFW, mga naka-permanent residents, tanan, Lord, I pray for them. Lord, right now I pray. Ako silang gidala diya sa imong tiilan sa pag-ampo, Ginoo. Unsa man ilang kahimtang karon, unsa ilang problema, unsa ilang struggle, ilang mga battles, ilang mga giatubang karon, Ginoo, nga naglisod sila, gihambin nga kasakit, Ginoo. Ilang sitwasyon karon, ang unsa man ang ilang pinaka-need, pinaka-gusto, pinaka-gikinahanglan nga milagro right now. Lord God, I pray nga imong palihokon, imong milagro sa ilang kahimtang karon. Imong palihokon ang imong milagrosong kamot, imong hikapon, Ginoo. Mulihok ka, Ginoo. Mo manifest imong power, Ginoo, sa ilang kahimtang karon, in Jesus name. Lord God, mamuhat ka. Imong ipakita, ipadayag, imong gahom, mga kahibulungang butang sa ilang kahimtang karon. Sigon sa ilang gipangandoy this time, Lord God. In Jesus name. In Jesus mighty name. So this time, Lord, giangko na mo ang kadaugan. Giangko namo, Lord God, ang kaluwasan, kabag-uhan, Ginoo, financial breakthrough, tanan-tanan, kaayuhan sa balatian, physical and emotional, kalinaw, kalipay, Ginoo, tanan nga among gipangayo, sigon sa among gikinahanglan. We claim it, Lord God, in Jesus' name. We claim the miracle, we claim the victory, success, tanan, Ginoo. Amo ka nang giangkon karon, gidawat, gipasalamatan daan, o gituuhan, Ginoo, sa among kasing-kasing. We believe it, we claim it by faith.
himua lamang ming takos kanunay, angayan, kapilan ug kasaligan sa panalangin nga gikan kanimo. This is our prayer, Lord God, in Jesus' name, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Mabungahong kagabihion mga igsoon. Kabugnaw na sa gabi eh. So that's all for tonight. Salamat sa Ginoo. Wa jud mi kuan ang tingog. Akong gipasalamatan akong maanyag nga asawa. Ang pinakagwapa nga babae sa akong tibuok kinabuhi nga naghatag ani. Paano siya igsoon kanang luya ba? Kunya again, this time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. He deserve all the glory. And before na ko ni Enixon, I just want to remind everyone, no, please subscribe to our new YouTube channel. More than 1,000 subscriber na ta. Ang link nasa caption ani nga page. Oh no, caption ani nga live. And sa tanan nga mga followers, mga subscribers, viewers, new followers, welcome kay Modri, star senders, tanan. Salamat sa inyong suporta o sa kanunayng pagsubaybay igsoon. Pinagi sa pagtanaw, pagpamati sa pulong sa Ginoo. And I just want to encourage everyone, mga followers, to invite your friends to follow our page. Amen? Para sa kamayaan sa Ginoo. Salamat kayo, no? So, ang ikabilin nyo igsoon sa kanunay, ampo, amping, abante. Amen? Abante. Kung madagma, bangon, abante tayo igsoon, no? And sa tanang mga OFW diha, mga nasa gawas, mga naka-permanent residents, adlawan ron diha, no? Diba? So, I pray and I declare that today is gonna be a blessed day. A day that full of victory and favor from the Lord. Amen. So salamat sa inyong pagsubaybay ug pagpakig-uban nakos kanginan mga subscribers. Sister, thank you. Ininsik mo ni Brad Jomar, long live brother, uban sa grasya sa Ginoo. Again, og Brad Jomar Corsiga, see you tomorrow sa Mabini. Ug katong imong hangyo nga magpa-picture ka naa day na bisag gakson pati ka. Ug bitaw, see you tomorrow brother. Ugma may mugikan sa iyo, Brad, alas 5. Sister Del MC, yes, adlaw diri pastor. From Quiet, thanks for watching, sister. So again, that's all for tonight. Ug sa tanang mga tulog karong gabiuna, I pray and I declare that the protection of the Most High God will be upon us. Yang mga angels magabantay kanato, yang presensya magauban kanato para ma-safety ta sa atong pagmata. Amen. Kusog ulan diri pastor Iloilo City. So praying sa mga taga Iloilo for God's protection. Diri wala gyud igsuon. Okay? So again, that's all, ha? Oh, that's all for tonight and see you next time. Dili lang kumusaad ug pasensya mo, maybe di jud ta ka-live ugma kay ako ugma igsuon madto ko sa Youthcam kay ako ang turn. It's my turn tomorrow. Ako speaker nila last night na ugma, no? So again, salamat igsuon ampo. Amping, abante. See you next time. To God be all the glory. God bless everyone. Good night.